tapos ko dapit sa inyo. Ako sa tuwa-tuan dito, bisitahon ako. Wala lagi. Dili lagi na. Na. Mga ay pamangko. Naog na niyot! Dire na lang ta mga ay sa ubos! Dagan kay kahoy dire! Halin na! Sige. Sige ma'am, ana na ko. Naog na kay dire ta mga ay sa ubos dagan kay paluhan dire sa lube! Dagan kay dire! Munaog na ko. Halin na! Ay, paingon ako. Okay. Sama ni si Mamoy. Mga hoy, untak ko na. Ano siya ba kayo mga anong dito? Ma! Nana ko! Nakabot na ko! Lisod na ba kayo pagpalaw sa bukid? May pamapugi! Gianto dito sa taas! Niyok! Niyok na kung sa mga dito sa ibabaw nga! Mga aoy, untak ko! Pero ano man ka na, di na lang ka. Lisod na ba kayo pagpatasok pa na ako dito? Mga aw na lang tata! Okay, kaulan na narabat mga aw tata! Wala tayo kahoy! Ay kahoy! Ta! Na! Saan na ito nagsuba itong bulad ya nga? Bulad na naman itong sudan! Na! Sige na Niyok! Paon sa akong sudang ha! Ah! Magdala tag sundang! Mga hoy ta! Ah! Tay kahoy! Sa baka itong sundang dili. Niyot, talit na Niyot! Tata! Ta! Talit na! Niyot! Ta, kanan Niyot! Ta! Kanan Niyot! Asa mo ta mga hoy? Dito na oh, dito! Dito ta mga oy! Ta! Dito mga oy Niyot! Niyot, wala naman kahoy nito! Wala naman kahoy Niyot! Bantay dyan ma! Basta matamat ka dyan! Wala naman kahoy nito! Dagan kahoy Niyot! Dagan kahoy! Kahi magkain Niyok! Kanilang mao kayo mukumok pa! Ha? Uy, ina na! Sige, Kay panguha na ako bandit nito. Ay, dagaman na nito. Dagaman na nito. Sige na nito kay. Kaniyo! Magluto para patag sudan niyot. Maglasa patagkuan dito niyot. Maglasa patag gamuti tapos niyot na. So, kanang bulad ra gito para tong sudan dito niyot. Bulad ra gito tong sudan dito niyot tuguan. Dinamos. Kana sige. Ang kani. Okay na ni. Ang uban niyot. Dito nito. Kana uban niyot. Kanyot. Gahi kay sa tanan, grabe ka gahi. Gahi kay sa tanan ni. Agay! Di magsilbi. Paghina di anak. Nga, magtitanos ka di anak. Na, wala pa tay kwarta na. Malubi ako tay kwarta. Oy! Paghinay diha. Ang sagad mo kagahinay. Oh, dagan kay kahoy. Oh. Kaniyo! Dagan kay kahoy daan ni. Dagan kay kahoy no. Dagan kay kahoy no. Kananak. Kunta pasig mag kanang mangita tag saging diri. Pasig may saging diri magluag tag saging. Kada ba ta tong maginak pa ron oy. Kodapya. Onyok. Kodapya, onyok. Asa baga tong mag-ina? Hala, abri ra bang puwetahan. Onyok. Kodapya. Ay, asa naman tong duha mo may tao. Onyok.
Kudapya? Niyok, sige na niyok kayo mag... Luto pa ta niyok, arasahan na niyok. Arasahan na. Wala, tagan mo kay galamigan. Okay, na lang na niyok. Agay, dalang kalamigas dito. Ayun na lang na. Sige, sige, tabangin ko niya. Tabangin ko, sige na niyot. Sige na niyot. Sige na kayo, magluto pa tagsudan niyot na. Magluto pa tagsudan niyot. Oh, Ano na? sige man dahil tagbulan o ginamos na. Para tak yung babaana. Sus, wala na ilain yot. Wala na gilain yot. Kabalo na gigkasatuan yot. Nga, wala na gitay kwarta yot. Wala na gitay gawas-gawas diri sa bukid niyot. Pila ta kabulan diri, wala tay gawas-gawas diri. Wala na tabalik kasi imong tita Tasya. Tabalik kasi imong tita Tasya ba ya? Kudapya, unyo. Hala ka amang duha man diri. Hala ko sa mga lang mga pagkaon, batakluban, agoy ginuo ko kaluoy baani, ginamos. Hala ka kaluoy bas mag-inaasa naman taon tunduwa oy. Okay, ginuo ko. Kudapya! Unyo! Asa naman tunduha? Ano na? Ay, pag-arti-arti diya kay usaon ka lang dito, wala naman kita kwarta. Na! Saan na ito? Basi na bakasyon to imong tita Tasya nimo. Ano wala tabalay balik ko diri. Tabalik ko diri tita Tasya. Kudapya, unyo. Kudapya. Bis, hoy. Bis. Nana bis, nana kita bis. Hala. Ano may gani bis kay naka bis. Bis, may gani bis imong ming giduo bis nakauno na pa ka sa amo bis. Sumana na napangagi pangkaon dire. Wala na bis oy, wala na gid bis. Ito ta bis. Ito ta. Ito ta bis. Kaya ka sa kusunod ta. Unyo. Ito ta bis, ano buhay bis. Niyot, ipunta na dito niyot. Sige na niyot, ayun na pag kuhan diyan niyot, ayun na pag kuhan. Bisoy, kumusta mga kabisoy? Bago lang dito yung amiga sa Manila. Kumusta naman mo, Kudapya? Onyo? No, lagi bis. Uy, pait kang kinabuhi, bis. Pait pas panyawan, bis. Kabalo ka, bis. Ang among giluag dito gay na. Last na nagitugay na ang tuwa sa salmon. Kaluin ba kaninyo? Uy, marama ko'y dalang ang pagkaon. Sige lang, bis. Uy, buhi na lagi gapon, bis. Sige lang, kay muhatan na lang kung ikaw na lang mo palit, ha? Kanang ako na lang mo ka sa imo, ikaw na lang yung palit dito ko dahil sa inyong pagkaon. Hindi ako nakanig katabang, bis. Salamat kay bis. Sabi ba ninyo mag-ina? Uy, unyo? Kaluoy, hindi mo nyo. Sang! Ini agi nga. Nagkatutong gibuhat. Mga yan tagpasaylo kay sundan po sila itong tugon tag-chocolate. Dagoy na ko tag-chocolate. Ugani na. Tugon to sila ito. Pagkatala. Pagkatala sila. Masumano. Tagpasaylo. Sinita. Pero naman tay dalang gani prutas, buon ra ta ani karon. Una ta guro ani. Ayo. Ate, nami ihatag. Nami ihatag. Uy, nakalagi mo! Saya may ihatag ate. Ano, uy, mabutan ka isinan nyo! Nyo, katong bagong silingan nyo po, mabutan ka sila nyo, kuanan nyo! Kuanan ako! Lang, kamuti? Wow, kalami kaya ni, oy! Ano, lami ka sa kamuti, oy! Kapayas. Nyo, kuanan, tumabag kong silingan nyo po! Sorry kayo nagminalito ako atong niagi. Sorry po, yung nagminartis may abinom may chocolate. Narabinag na chocolate nyo. Hello, ibutan niyo yung silingan. Abinag na chocolate nyo. Salamat kayo. Salamat sila nyo. Salamat kayo sa inyo, ha? Sige ra. Maglaglaag mo din, para na kanang dula si unyo ka. Maglaglaag mo din, ha? Salamat kayo sa inyo, longko. Salamat kayo sa inyo. Utan kayo mo, longko. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world
world seems small, we can sit together